Tanawa sa inyong kalaki. Kating-kating manggod mo, tanawa kay hinlo na inunta. Ano, dali na dira. Tama diya. Damay na inunta. Kabalo mong sergeant and arms ko. Awa Uy, bet butang daw na imong speaker daw. Ano sim kang dadala na? Ay, nag-internalize ko sa music ba? Na. Grabe ning bata pati diri. Pati paghinlo. Sige na bi, daspan na bi, kibutan sa wilbaro. Pag plaster. Dadala ka pagkaon iba pa nimo pagkaon man madalit na bo. Gutom gabi kayo sige hatod og basura. Grabe ning bata ni puro Sige na. ang kaon una-una. Wala mga bugoy. Dili Oh. daspan. Tagam niya, Junix. Kating class pa. Oo nga pud toy. Awan na, naka-community service mo. Mauna, mauna. Tagam na ninyo. Sige, magkating classes, naka-community service noon mo. Si Junix mong leader-leader ani. Gani nya. Abi na ko pud pops ba nga in sim break na okay na. Uy, nagkapok ko sila. Okay. Sa kadugay ito kinatay ba, wag ito masakpan. Buing imposible kay masakpan tayo. Bantay lang ni silang mama. Naka community service amin noon ta pagbalik sa klase. Gamay na nagkulang si Princess ako Junix ba? Pag kini akong ilabay sa imong ulo, apihing lagi na. Ay signal dita diya. Taas pa ba ning silig sa imo ah. Mura po kag skin size, uti kag wilbaro. Sa ayun yun na si Princess ba? Yaw. Gwapa na ba kayo na naka-uniform na ba? Sabay ya, Junix. Ikaw ba leader-leader na nila ha? Wapa lagi pero di ko maldita hapon. But influence ka sa mga estudyante diri ba? Par. Grabe militahan naman na ng princess par. Mo gani, nagsimbrit lang gani ni maldita naman. Kani ginabaliwala raman to niya. Niya imong reporting. Ibaliwala man gani iyang bato-batupik. Ug katupod imuhang promise ring. Kinsa din mo na? Bitaw. Iguro nagbilin og promise ring. Nya wala na pagkita sa kuha. Unsa ra ko pagsugot sa imo ha? Pero ayaw igna. Nga iya itong gikalimtan doon, practice na sa PE sa una. Nga nagsamok-samok siya. Fierce ana, 1, 2, 3, 4, 5. Drop the money! Drop the money! Puro mga boys oh. Ano sila diha? 1, 2, 3, drop the money! Drop Bisan unsaan yung practice di mo makalabaw sa mga girls. Sungugon ako ni B. Drop the money! Timsa. Naglahi na lagi ng hairstyle ni Junix. In fairness ha. Ang gwapo siya. Drop the money! Balik-balik lang. Drop the money! Drop it. Wow, galing nga oy. Pasok to eh. May lami eh. Pangit, pag-i-practice lang na yung magkano tanaw eh. Tara, unya na tang practice bi, mangawat nag stepping bata. Spy na sa laing grupo ba tara. Uy, Junix! Gahian ni maglawas oy. Ikaw siya makaprindi sa inyo ha ba? Sure, atik-atik ra jud ka jud, atik-atik ra jud ka tanaw-tanaw sa kuha. Gusto lang ka makita ko mo sayo sa iyo. Ampi. Wala para ba ko kalimot atong gisagpa ko nimo ha? Tagam. Mugiro man, di man magtanaw siyang gilakwan. Ako, si Princess Makatigbak. Simple nga dalaga. Nabago akong kinabuhi, sukad. I want to tell you that I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you know, and I hope that you love me too. I want to tell you that I'm in love with you. Dili ba pwede nga pamaagi to sa kaitas-an aron magsugat ang duha ba? Destiny man na, destiny. Destiny sa imong naong. Klaro kayo nga spy na dito sa mga group sa girls. Mga stepping niya to mga suoton ba uniform. Mo gani no. Huy princess, pero kabalo bitaw ka sukad ato marag. Na love at first sagpa ko sa imuha ba? That I'm in love with you. Now you know, and I hope that you love me too. Supaon, tanong ka di aron. Tirada na sad. Tirada na sad. Karon pagkapakbo yan sa atong kuan ba campus. Madura patisoy kayo. Mao gani. Timsa. Kung na ako'y nabantayan ba, bago lagi na imong hairstyle. Sa trip nimo. Wala oy, timailhan ra man gud ni. Mailan ma. Basta. Kani par, kani pagpatarong nimo si mong buhok. Muna'y timailan nga in love ka. Bitaw no. Change for the better for the love. Ah. Di. Abo. Suman. Tara. Hoy, Mitz! Ikaw na bahala sa akong pagumangkon, ha? Sup na kayo ka par boy. Kinsa, sure na jud ni nga mo nag kamo lagi mo kalaban sa dance contest. Kuyawa na yung makastorya ay mura maginaingon nimo di mi deserving na makalaban Dili mo. jud, barag maulawan na gid mo kay ikaw gyud pinakagahig lawas jud. Ikaw may makapapildi sa inyong grupo, gahi ikag lawas. Promise. Yati, malita yung princess. Oh, ingon ko sa imo may nilad kini batasan mo gani pasit ah. Stricta kayo. Stricta kay na. Grabe po ka mga istorya princess oy kanang ningkamot ra biya ako kanang nagtarong biya ako practice aron at least ba basig ma-impress day ka sa akong sayaw ba. Oh, kagani, luduot mo barag angayan. Ay, sa, di ba, dugay na makadali sa eskwelahan, pwede ko ni may tour. Tour. Awo. Karang damang na kana si Junix sa eskwelahan na. Siya talay bahala motor sa imuha. Tour? Kita bitaw nga nagpractice mi nila. Ikaw, di mo jud kong disturbohon ba aron mapildi me. O gusto ka ako mo tour sa imo ha, syempre nanay bayad. Hmm? Bayad. Kiss ba kiss? Say kiss, sagpaon tanong ka di aron. Sige daw, tanaw daw tayo masaya daw. Uy, di man inana, pataka. I want to tell you that I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you know Ana. and I hope you love me too. I want to tell you that I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you know and I hope. Sige daw, ikaw daw, be. Hala, cute sa buwang. Cute ng buwang. Nakuyapan. Uy, buwang. Ay, bangon. Kuyap diha. Ay, sige, kuyap ba tra? Tasgawa. Cute. Ay sige ingon ingon na na kay basi makaingon sila ba nga dali ra kay kumahagbong sa imuha. You love me too. Yeah, yeah. Para bang bituin na sa langit gusto Ayun na, sige, practice-practice, uy. Tara na, i-tour na ko ta. Libre ang takag-resist. Sure ka? Dili ra ba ko mulimod na gwapa kay ka? ko na sugitin. Matagal na din kita gusto na tanungin kung ikaw din ba sa Tara na. Tara. akin merong pagtingin. Baby, wag ka sanang magalit sa akin. Tanawa na miya na. Gusto ko lang naman na ika'y mapasakin. Matagal kang pinangarap, pwede ba kitang yakapin? Oh, kilo lagi kang nasa isip ko. Ikaw nagpatibok muli nitong puso ko. Halika dito, mahalin mo ko. Gagawin lahat para sa'yo. I want to tell you that I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you know and I hope you love me too. I want to tell you. Na, tanawa Junix. Ni walk out na inon. Si Batoy. Da. Ah, Junix. Ano wala? Ato. Yati. Uy, princess. Kanang sabay na lang tag uli kay dili na ako kaya makita ka mo uli nga mag-inusara ba. Nala po ka ng mga banat ni mo, Junix. Dapat sabay mangguta mo uli HHWW ba. Say, HHWW. Holding hands while walking ba. Ala, kireject. Kireject boy. Banat, Junix. Kanang nakagusto gani ko sa imo ano. Na love at first sagpa ko sa imo ba. That I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you Ala, Na love at first sagpa. Kuyawa na eh. May makaindab din sagpa ron. ambot lang bulbasin. know and I hope you love me too. Lo. Katawan ra ko bay gibaliwala ra man ako ang pa-reporting, pa bato-bato pick ug pa promise ring. Isang magseryoso ka, Junix, magkatawag yapon ko sa imong naong. Katawa. Ayaw kay palata nga ako imong happiness ba. Ako'y napapraning. Coffee. Hala ka cute. Cute, masad ka! Nininig, pwede ba kitang mahalin? Cute daw. Na, At ako'y mahalin. Ang aking type may pelo. I imagine that Taan ni. Kanang sorry, prinsesa, kanang gikilig lang kog slight ba. Feels like walking in the rainbow, dreaming that I'm with you. Daot. Ah, na ko'y pangutana, Junix. Sige ba, basta ayaw lang ng mata. Kabalo bitaw ang 75 ra tana. Nganong sugton man ti ka? Harap po aking mahal na di akalain. Anong sugton ko nimo? Princess Makatigbak, na ako'y isa ka storya ug mo na akong gipanggunita na prinsipyo sa una pa. Sa oras na niingon ko nga gusto ti ka og na love at first sight ko sa imuha, buhat pasabot ana, wa ko'y lain gusto kundi ikaw ra. Espesyal kay ka sa kuha mo, di ko gusto nga mauranay ka. Kay you, Princess D. Makatigbak, is the woman that dresses me to become a better man. Char, pud nimo, Junix, oy, napakay paingon-ingon nga aron di ko mauranay. Okay, espesyal mga sa kuha. Po, I dresses you to become a better man. So, gilisan ta ka sa akong presensya aron matarong ka. Murag ana jud. Nagpaputol gani ko sa akong buhok, no, kanang timailhan ba nga nahigugma ko sa imo. Bigay ng may kapal na dumating ka sa buhay ko. Mundo ko'y bilang nagbago. I think you really suit well to my standards man pod. So, pwede Pwede na tamang uli. Possible! Sugton ti ka. Kung mo graduate ta tanduha. Ikaw ang nagbigay saya sa mundong dati ay nag-iisa. Tara na! Dati lang ay pangarap ka, ngayon ay nasa piling na, piling na. I want to tell you that I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you know, and I hope that you love me too. I want to tell you that I'm in love with you, that I'm in love with you. Now you know.